Gipaubos sa city disaster sa basic first aid training ug seminar ang mga persons with disabilities gikan sa nagkadiyang barangay sa Talisay City. Nga bisan kung may kakulian sila sa panglawas, mamahimo gihapon silang makatabang. Ang report ni Marie Dumabo. Sa naaging simana, kini mga PWD nga gikan sa 22 ka mga barangay sa Talisay City ang nipaubo sa seminar kalabot sa basic first aid. Usa kini sa ilang mga kalihukan atol sa 40th National Disability Rights Week. Ubara mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nakita nila ang kamayinungdanon nga masayod ang mga PWD sa unsay angay buhaton kung adunay mga emergency. Ug nga makatabang usab sila sa ilang mga kaubanan sa balay ug mga silingan. Magsilbi na usab sila nga mga force multiplier sa mga community first responder ug mga barangay disaster. Kay nagtuo sila nga si bisan kinsa adunay gyoy matabang. Ato yung gihatagan og importansya nga no one left behind during disaster. So they can manage on their own, maski simple nga tawag kung na emergency makabuhat sila, no? Kay dili ta ingon nga dili sila able to do that, but ilang ipakita nga mahimo din nila. So dito nato na gi-empower sila. Gi-appeal pod nato ang geotagging. Ang geotagging approach is mahibaw-an na nato daan during disasters kung pila ka book ang PWDs diha ana nga barangay, so that maprayo nato nga sila atong i-evacuate. Palapdan o i-expand ang mga makat-on unsaon pag basic life support, because we never know when we're going to need it during that time, any time of the day or any time in our lives. Ang tuyo gini Mayor Samsam nga gusto gini ang tanan makaparticipate kay ang pagtinabangay sa usag-usa mo may kalambuan sa atong city, no. Mao gid siya. Pag tinabangay kita kay di nato mahimo ang ato ang trabaho kunwa ang kooperasyon sa usag-usa. Mga igsuon nga persons with disability, dako kay sila input sa atong syudad kay in the first place makahatag sila information sa atong city disaster nato. Samtang ning si Manaha, kining sektor na usab sa mga sakop sa LGBTQIA+ ang ipaubo sa Talisay City RRMO sa training ug seminar sa basic life support. Gilagway sa CDRRMO nga dako gyud kini silang matabang, ilabi na sagad kanila mga batan-on pa og aktibo kaayo. Sa niaging buwan lang usab sila ni sa Olog, ni pakita silang mga talento ato sa Pride Month. Gusto po nako sila nga i-empower dili lang sa ilahang mga talento, kay talented man gyud kay ning mga LGBTQIA+ no. Gusto po nako sila nga ma-appeal po, makahibaw po sila kung unsaon pag-respond kung naay emergency sa ilahang matag barangay. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.